lamia sa hangin dari. Uy, kusog pa yung signal oh. Naghan pa yung globe lamia tambay tambayan dari. Uy, kanang perminti gud dari ba magbalay na lang ka dari kadugayan kay hindat juga presko king hangin. Hayag kay mong palan-awon dari ba oh. Nya, daghan kay gag matan-aw nga mga nindot jud kayo pod. Ora akong nahan dito. Bitaw tama gud mga pre kay kung makadaog taan na dako sa pre, dako ba kay nagpremyo. Kakto man ang tindira nila kuan pre. O kana ba o? Ano ba yan na ba o kana? Unsa? Katong tindira nila Asa Moriel gud? ba? Asa Kana ba o? Kita ana o? Tama gud na o. Pre ba o kana o? Asa gud? Kana gud okay kay lamang ka ana gud o. Kanang naslubi? O kana ba o? Kana bayana ba katong wala ko kailas pangalan pero kato na nakitaan ko na tindira biya na ila ko ano. Moriel? Wa ko kailan na pre oy. Ay wala nga tigpalitan biya ta dito no. Puti on pre no. Kailam gud ka ana gud pre. Wala lagi ko kailan ang bet. Wa ka kabalo ana pre nga close kay mi ana ba? Close kay mo ana. Close kay mi ana ba? Tukat pagani pero Kaya ni mo close day mo ana. Close kay mi ana ba? Regards ko ana. Sige man kay nagpanglibre sa kuha gani nga. Kuan sure ka? Kung libre na sa kuha ba manghatag man na gani ala kanang wala koy allowance. nya pre. Manghatag na sa kuha ba? Regards daw ko ana. Nya pre. Close kay mi ana ba? Regards kay ko ana no kay mauday ng tindira nila Moriel. Regards nga ayaw na anang regards kay kuha ana no. Ayaw ana ba? Ayaw pud ana ba? Di kuha man na. Dis pangita lang mo laing babae nga kuha ninyo. Ayaw, Kuha ba ana? Di ba? Ang amo regards lang makig-amigo. Di man memang hilabot. Dili, Paano man eh, ning Dili na ikaw may nakaunag plaster ana? Dili na kay kuha na ba? Sa kuha ba ana nakagusto no? Istorya ko na basig ma-close pug ko na ba. Kuha na nakagusto lagi. Di lagi ka-score ana bisag kung sahon pa nimo. Tingala man. Di lagi. Sinyang ko na. Dulo na nato. Sige ba nag mo sige advice ko naga yung hingit-hingitan bi ako ana no sa pa score nimo ana nga. Tungitan ka? Oo. Gila be, doula daw pabili ba daw mi be. Nakagusto gyud ka na si mo. Unsa man ka? Kuan kay na sa kuha ba? Dulo na. Sabi yan. Gila be, singi daw dool be kung Unyag, unyag muduol ko di mo masuya. Sige daw, unsa? Sige masuya mo. Sige daw be. Sige daw be. Unsa tesa. Unsa may buhaton nimo kung dolo nimo kana mapabilib mi nimo. Kuana daw siya be kanang Ihag na ko eh. kana Bunitin kamot. kanang duula daw istoryaha nga kanang Unsa nga kuan? Unsay kanang gusto duol na ninyo? to, Kanang istorya. kuan jud kanang mobilib mo. gani pabili ba gani Unsa may mga gusto gyud ninyo para mobilib? sige daw be. Kuan na ko. Kanang close man kay mi ana. Pwede na ako na bisag unsa. Sige, pagkita mi. Pagkita daw me. Sige daw be. Sige. Hi Grace. Unsa ka dire? Unsa ka? Ako good. Okay kailan ako? Kuan man daw, naibog man daw kanako. Tagaan ni mugnaw no? Say baga. Ta kaila si mo na ibog na inuon. Say wa kaila mo kasi ko agod ikaw mo to. Ugan ni mugnaw oy. Koy kuyog biya tagahapon. Na istorya yung bibart ba oh? Murag gikasabaan man pre oh. Gani kay mura mag Awo gising kaan gani dayo. Ana sila kaila. nagyaw-yaw lagi na. Ani no. Mo nang kagara ni bibart. Gara magukay ng bata. Atik-atik na dito ni ay. Pero atong saon na yun siya uyab daw niya pag duol niya dili di ay. Atik-atik na pre. ba? Boret kay ng bata ay gito maglagot gyud ko anak niya ba. Tanaw. Ano ikuha na ubos ila kapitan ang balay anak boret kay ng bata anak. Oh, kasaban no. Kuyog man kay tagahapon gani. Unsa kuyo-kuyo pag sure diha karon magiko kita nang naong nimong tawhana ka bagaan ni mugnaw oy. Kakaila sa kuha nga ako tong tigpalitan sa inyong tindahan. Litan. FYI karon pa ko kita nang naong nimo dong. Ana biya sila no naibog daw ka sa kuha. Kaluko diha. Bitaw. Pag giniling diha dong. Ana biya sila no. Basig Udak tinuod. din, ano? Angkon ba angkon? Bagaan ni. Kinsa di ka? Mga kauban ba? Okay lagod nimo. Maulawan ka sa mga kauban ba? Lawan San ko. pag nakikauban diha ko'y labot. Sikans tabi, sikans ta. Hawa ba? Magilabot man ka. Kaila dita. Ba, saan to? Hawa do diha be. Dul. Sikans ta ba? Hawa ba? Na. Kadali lang ha, balikon sa nako kung kauban kay abi pa lang ba nga wala na ko'y time sa ila ha. Balikon sa nako ha. Ha? Hawa be. Dasan mo uy. Wait, na, tanawa. Ingnan ta ka. Bilib mo. Itulak man lagi ka. Itulak ko kay kuan ba? Yaw. Wa biya na ako nagisipot gahapon no. Yawan ko. Yawoy. Oh, kay kita biya na. Mura man gani wa kaila si mo pil na ko mura wa na kaila si mo ba. Dili ba ana siya ba nga kuan daw kay abi pa lang abi niya dili daw ko proud sa iya kay gusto niya ipailya daw nako sa inyo nya maula man siya no. Paila-ila sa mo. Sige daw, pre. Sige. Paila-ila daw mi Sige anak. na. Ayaw lang. Uy, say pangalan anak? Ayaw lang, uy. Sige na ba ipaila-ila mi anak ba.
Ayaw lang. Uy, Sige, ayaw lang. sige Sige. ba? Ayaw lang. Kay basig kuan ba? Ayaw lang. Dire ba na sa kuan no? Dili mami, dili man na kamo ilogon Ay, gud. dili man sa ingon niya ilogon. Ayaw lang gud. Kay duda man kung kuyab ba mo dili kay Uyab na ako na ba? Wa gid na kaila si Muha ba? Gitulak ko niya kay gahapon nakita may nagkuyog wala na ako nasipot ba kay namin may sabot gahapon niya moadto mi sa kuan ni nasal mga on mi. Nya nagkuyog biya ta gahapon wala na ako nasipot niya naliptan ako chat ba nga kamo akong kakuyog. Oto karon gi tulak ko pero Katingalahan kayo nga sugton ka anaw. Gani, pre. ako di sugton ana. Ay naunsa. Lakas kay ko ana ba? Asa atong tawhana uy. Hiling kay siya sa nga tanan pamati. Kita grupo na niya pero kaisara pero ingon nga close me. Dito me close no. Hilas pa kay magunit-gunit pa. Ew. Sabi siyang tawhana daw. Uy tarong kuan. Itarong panamit. Yaks. Lagi pa ila-ila nimo na sa Muha. Ayaw na lagi steady na mo diha kay dili na naunsa. Ato na ako, bilin ako Ayaw na na, ako. ayaw na. Ayaw na pre ba? Ayaw na ba? Ayaw na ba? Ayaw na. Ilay Puyo na na ako, ba? Puyo na ba? Ako na lang kuan sa o sige mga isulti lang ang mga pangalan niyo. Dili naman na kinahanglan niya mag ana-ana pa mo kamot niya. Dili na. Property ko na ba? Pero nagduda ko, ana. Di ba ni mo pa? Uyab lagi ko na. Uyab ko na. Daw nga. Uyab ko na. SYI. Uyab ko na. Sina ipaila-ila niya ni pre. Tara, ayaw na. Ipaila-ila niya na. Ayaw na. Ay, sige. Good. Ayaw na. Ano ba dito? Taray, taray. Mo adto na ta. Di na ta. Tumot kilid bitikas mo. Uy, kuan na rin. Uyab din na nimo. Uyab na ko na ba? Sure uyab nimo na oy. Uyab lagi ko na. Ha? Uyab ko na ba? Uyab yun? Oo. Ngano di man nimo kuyugan lagi? Unsay uyab? Pagkaaning tawhana ni uy. Oo, ako pa. Ha? Isoy kay ko. Nakauyab kong gwapa. Bulagam, tagay na ako na. Hindi Yeah. na masabugot. O, magpakamatay mo na siya. Unsay uyab? Pagkaaning mo nang tawhana ka uy. Takag pangangkon ba? Hilas ko nimo no ew. Yaks. Uy, Gini Sino lagi pre? ka, pre. Hilas ramang ka. inka uyab mo. Ano po na ba? Takag pangangkon ba? Unsay bulag-bulag? Ay, Pagkita kailangan ni mo Siya kag po na ba? bulag-bulag. Gini na lagi ka. Maulaw man gud siya no. Sa tinuod lang gid mi close na niya. Good. Sa tinuod lang dili gid mi close na niya. Magsigim na siya kadto tindahan, mapapansin ba? Papansin kayo. Ay, kuya ko hilas mo to anak ko. Ay takag pangangkon diha. Pag-aag mo naong no. Te, Ginipinsan lang sa niya yung tindahan pabili niya. Wala ito yung palitong na sige ra kadto dito para makita ra nako. Gini. Eh, te, oy ang kunay, boy ang kunay. Hilas mo tawana ka oy. Nakay ka. Hiling nakay ka sa mata ng tawa. uyab Ito day mo. ito nag-ingon niya sa inyo di ay. Uyab day mo ni niya ma'am. Ano mi uyab man Ana siya, uyab daw mo. Tuli, kaysa na kakita na niya sa tinuod lang. Ana makauyab mo. Uyab lagi niya na. Oh. Isig ka kagpangangkon diha kol. Yate Ano ka ganyan ma'am? Nana siya nga. So, kitsa nang bayahan na. Isa uyab daw kaniya. Oh. Kaping lasa tawhana ba? Ana makauyab. Sa pagkingon na niya sa inyo ah. Naibog daw kaniya. In love daw kay Chris. Ew! Yaks! Kapilingon, imo tawhana ka, oy! Eh, karon pa ko kakitag laking ginana si pangangkon ba niya? Wala ka malupinuod. Te, Ay, dili day mo uyab ma'am. uy! Kinsa gud na siya no? Ronald day na. Ay, oh, Grace, to Grace. Uyab yana ba? Kung patuan ng tawhana na kay uto-uto ka ng tawhana na Uyab ko na oh. ba? Tinangkuan Uyab na lagi po na ba? Sukong naong ba? Dili day mo uyab na. Sige, patakag istorya ba? Dili day mo uyab ma'am. Dili ko sa tinuod lang dili jud mi uyab ng tawhana na. Good. Uyab Uyab. lagi. Uyab ko na ba? Patakaran lang siya. Panapihang. Uyab lagi ko na. Nakakaroon na siya yaw-yaw diha. Maulaw ba? Si ma'am si Ronald day ko. Ay, Grace, Dayco, Grace. Ronald. Oh, Ron, Grace. day. Ah, nice to meet you. Pre, kamo pre, makadaot yun mong relasyon pre ba? Kasi makadaot pre. Nagila-ila naman Ay, min niya. Okay na, Ilaboy okay igon na. na. Makadaot mo relasyon mag-uyab ba? Unsa ikaw uyab dita? Wa man may kuan pre, mangunay man mo. Kasi mangunay nagila-ila ramin niya. Ila. Kadaot mo relasyon pre ba? Ana siya, dili daw mo uyab. Kinaan ang ila lang niya ni pre. Gani, pre. Ila raman niya ni. Sa to wala mo may relasyon na ng tawhana na. Kamo pre. Relasyon ani di ay. Kabalo ka pre, kamo pre, wa dyan may ayo pre ba? Kasi bay ayo eh. Abi na kung tunay mo sa ako pre, wala man na mo yung kuan na pre. Yun sa ka. Ako dali. Kita may kahon. Balos pa kunin niya. Na, ma'am. Suko lagi siya ma'am. Hindi wa siya karapatan na suko kay may mag uyab yan na di man.